mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dini nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makilaadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. Pwede, ma'am. May gala, kumusta? May adlaw na sab ka natong tanan. Once again, sama sa kasagaran, yan nasab kita niya tumatag simana nga tulumanon din sa atong kapihan sa PIA, sa atong mabati o makita, mabati sa atong paboritong estasyon sa DYTR matag Biyernes alas 4 ngadto sa alas 5 sa hapon. Unya karong adlaw mga igala, live kita sa PIA Bohol Facebook. Unya usa ka oras gikan karon makita na sad kita sa PIA Bohol YouTube channel sangan sa Philippine Information Agency, uban sa atong mga opisyales gikan sa Central Office, sa Regional Office o sa mga Provincial Offices diri sa Visayas. Kini si Ray Anthony Chu, kauban ni LV Pungosya, ni Iboy Tista o ni Rolly Uy. Kami magpadangat kaninyo sa mga katikaran, buhat sa kagamhanan in the week, no? Niya karong simana mga igala, sanglit dili kay simana karong buwan na sanglit dunatay dako nga kasaulugan kabahin sa ICT ato nang gi-invite ang atong mga higala diri para sa atong kapihan sa PIA. So di ta maglangan atong introduce ninyo atong mga resource persons gikan sa Department of Information, Communication and Technology. So unahon na to introduce ninyo the first time nga naa diri sa kapihan ato higala, mga higala, provincial officer sa DICT Bohol, si Sir Victor Magallanes. Sir Vic, maing adlaw. Welcome sa kapihan, sir. Yes, sir. May hapon, sir. May pala, sir. Okay, kuyog niya mga higala, ang iyang mga bureau heads diri sa DICT sa Bohol, no? Unahon na to ang Project Development Officer sa DICT diri sa Bohol, si Sir Jaymar Masibay. Sir Jaymar, maing adlaw, sir, o welcome sa kapihan. Salamat, sir. May palis po, sir. May palis sa tanan. Okay, uban niya mga higala ang sa institutional development, no? Training officer si Sir Jimmy Ratilla. Sir Jimmy, maing adlaw. Welcome sa kapihan, sir. Yes, sir. Good afternoon. Paing hapon sa tanan. Sa atong na. Okay, ika na po katuig kasaulugan sa pagkabuo, mugna sa Department of Information, Communication and Technology, no? Unsay atong tema karon? Kaya mundo pa ba mo sa tema sa celebration? Sa ika na po katuig. Yes. So, yes, DICT is, sir, no? Nag-celebrate sa 10th year anniversary and our theme this year is isang dekadang digital, konektado sa puso at serbisyo. Isang dekadang digital, no? Napo na sila katuig, pero dagang kay mga bulanon nga dili pa familiar kung tanong ni mo kung saan ang ICT. Murag dili sila kayo katubag, kasagaran mo yun sila ka ICT. Ay, murag call center, matigay na. So, atong imamaton, o kung sa yan, atong sination, o kung sa ang DICT, o sa mga yun ang DICT para mahibawaan sa atong mga listeners, o na mga nagtanaw karon. Yes, Ray. Pinood yun na gani, bisan sa usahay sa mga activities, masipyat pa o dito kang ato ang mga constituents, no, sa mga opisina. Ang mga opisina is Department of Information and Communications Technology or DICT. So, kasagaran, mabaylo. May mga tibis kay DICT, DITC. No? So, kasabutan din nga murag dili pagit kayo pamilyar ang ato ang mga katawhan, no, sa mga opisina. Sanglit kanapulo pero namo katuig in existence, no? So bisan pa man nga napo kami or siguro og dili man kami may pinakabata nga ahensya sa ato ang gobyerno, kasi usami sa pinakabata, no? Seemingly. Oh. Mas bata pa ang immigration. Wala nga. Bisan pa man nga kami one of the youngest karon nga agency sa ato national government.
daghan may mga proyekto na nga gi-implement karon, no. Unya gani alang sa kasiguran sa tanan, ang DICT daghan ni siya og mga bureaus, no. So naatay gitawag og ICT Industry Development Bureau, naatay which is kanang ICT Industry Development Bureau, mao ni bureau nga nag-support, no, sa ato ang mga ICT Industry Development kanang mga BPOs, kanang startups, no? So lain mo muna siya nga bureau sa tong office. Nasa day ILCDB or ICT Industry ICT Literacy and Competency Development Bureau nga mooy in charge sa ato ang mga trainings, no. So tawag na to nga mao siya training arm sa ato ang department o sa DICT. Sila mo in charge, no. In fact akong gidala diri si Sir Jimar aron mohatag pud siya og pasabot unsa ang mga trainings nga atong gi-implement dinhi sa atong probinsya sa Bohol. Nga nasa tay sanglit ang DICT is mooy natahasan sa pagplano and implement the National ICT Agenda. Nga ang free wifi kay balaod man ni, no? 929 nga Okay, 10929. oh 929. So ang DICT mo ka-implement ini nga free wifi for all programs sa atong government, no, na nga niabot si Engineer Jimmy Ratilla, no, ang dala aron nga matag pud siya og report unsay mga activities, unsay mga kalambuan, no, parte sa ato ang free wifi program din sa Bohol. So ang DICT sa Bohol naatay upat ka sub-office, tawag na to tulo ka sub-office niya, naatay provincial office. Ang atong provincial office na nahimutang sa Inerio Street, Poblacion 3, Tagbilaran City, tapad na sa LTO. Wherein, natay gitawag dito og Digital Transformation Center, nga nag-offer ta dito og libre nga gamit sa ato ang Wi-Fi, nag-offer po tag libre nga gamit sa ato ang computer. So, para sa ato mga estudyante nga walay access sa ICT, libre ta nga makagamit din dito sa atong opisina. So, nara. Provincial office, no? So, Napahibaw ra gyud. Hasta ako pipala kasi pangita-gitan na to na magsira ang opisina bito. Yeah, at kamuran maikog ta ba magkuan kay mga update sa opisina. Amo day kasigig connect na. Okay, at least nakaibaw ta ni. Yes sir. napay among tulo ka office mo sir sa Talibon, Ubay ug Tubigon, wherein nag-offer gyapon mi og the same nga services. Libre nga gamit sa atong computer, naapoy free nga internet. Okay. And offer pod mi og ginagmay technical assistance, no, kung doon na may mangayo o tabang labi na sa atong mga constituents nga dili pa kayo hanas mo gamit sa ICT, like for example kanang mo access og mga online government services, kanang di ba atong mga government services from si RAPE, kanang online naman sa garan. Inyo po na. sa .gov.ph. kanang like for example kanang Igo, last month daghan mig natabangan ni katong mga senior citizen nga nagpa-register sa senior citizens portal. Kay siyempre mga idara na, hindi na kayo sila ganahan. hindi na kayo sila Navigate og taro. navigate sa link mo na nga amo sa silang itabangan. Gani mutabang pud mi og na may uban ko si Ray karon mag-isgot og digitalization, kinahanglan gid nato nga i-educate atong mga katawhan kay like for example mo access ka o government service, mga yung ginag-email address niya, mo na usang makalangan kay inig access sa resident mo access siya o government online services, mga og email niya ko siya email, Magsugod pa. email, no? So Yung makalimot sa password. okay, listen. Una kami nag-assist mo assist pud mi ana. Mo ato sa opisina, magpatabang sila magpahimog email address, so pwede sa mo tabang nga na. So at least kana, so everything that pertains to the digital world ang naanay ahin sa gobyerno nga natahasan na. Of course, sa digital, sa development sa digital Philippines, no? So kani naay ahensya nga gatutok ka na mga higala kay kani sahay mo gud og ato ni pasagdan ni ato ra ni butang dito sa Department of Science and Technology sa kadaghan sa gitrabaho sa taga DOST mabiyaan gyud ang ano niya usan is dako kaya nga haligi
sa industriya nga makapabarog sa kanasod. So that's why naatay DICT dire. Okay. So sana po katuig ang usa sa mga pinakadako gyud nga pinaka-visible nga serbisyo ani kanang free wifi, no? Free wifi for all. Gi-promise na unya karon kumusta naman ang atong implementation sa free wifi diri sa Bohol? Okay, no? Yes, sir. Sa atong Batilya, sir. updates sa free wifi, ako rin atong free wifi is kuha na siya, flagship initiative sa DICT under the Republic Act 10929, which is ang goal gila na is to provide fast, free, reliable internet access sa public. Kasi na ito na makita sa government offices, sa public plaza, o sa mga SUCs, sa mga schools. No? So, sa Bohol karon we have 362 active free Wi-Fi sites, active and running gina siya sa across sa 141 locations sa Bohol. So 362 sites means nga 362 access points ang mag-deploy sa 141 locations sa Bohol. Then aside sa free Wi-Fi, we also have Bayanihan SIM project, which is gi-launch na siya sa ang first batch dito sa Alicia. Naka-distribute ang around 2,600 SIM cards sa Alicia, sa Garcia Hernandez, sa Buenavista, Dimiao ug Valencia municipality, no, sa mga selective nga mga schools beneficiaries. Then for second phase aning ang Bayanihan SIM project, nasa tay kining gitawag nato expanded schools. Natay target 61 ka mga schools diri sa Bohol. Atong target nga SIM cards nga ma-distribute is 13,000, no? O ma-claim gina siya tanan, ma-distribute na 13,000. And also, atong mga free Wi-Fi sites, balik ta sa free Wi-Fi sites, nasa tay ongoing procurement para sa new establishment of free Wi-Fi sites. Dugang sa 362 ka mga free Wi-Fi sites sa Bohol na target nato na ma-deliver this coming July. May July, mga pila ni ka access points ka ang madungag na to sa itong procurement, sir? Sa atong procurement nga gibuhat natay 132 sites. 132 sites. Sites na, dili ni access points. Yes sir, access points na siya sir. Yeah, 60 locations na siya. So wala lang gitay maka-encounter maka-client sa atong bidding. So timely ma-deliver gina nato within July. Okay. So, karon how come nga murag medyo paspas na karon sa una man good og pagsugod na to ni daghan na yung reklamo mga tao kay natural ug unang pagkakita sa mga tao nga nay libre wifi maghanok na yung to niya. Reklamo din libre wifi di man lagi mi makakonek. Ana dayon no. So unsa may nahitabo ato ni unsay man nahitabo ni karon? Actually sir, atong free wifi since public siya. So open siya connect sa tanang gusto mo connect. So night time nga congested nga atong network, una maka-encounter kita o kanang hinay nga atong internet. Then part po na sa system nga hinay ang internet labi na daghan kaayo tungod kay daghan sa siya mga system nga giagian para ma-filter ang atong free wifi magud kay authenticated siya kanang secure gid siya kay nagagi pa mga server or firewall para gid safety ang public na mo connect din. Since sa kanang free o public siya, ato mo encourage nga itong mga users nga kung nasa mga online transaction sa labi na sa bank, encourage mo na ito nga kung mahimo na sila dita at tulong po sila sa mobile data sila mo. Kaya dili mo na ito kalikayan o naagi mga kakulian ba. Then atong kuan free Wi-Fi sites karon natin target nga 60 locations tungod kay natin mga savings nga atong gidugang natin mga funds nga niabot nga atong gidugang o procure para madugangan na atong active free Wi-Fi sites dito sa Bohol. But then considering nga kani o katunguna na to nga phase nga pagtagak makaingon bata nga katunga as Bohol na cover na to? So far sir no, base sa atong monitoring almost
80% sa LGU nga sa municipality sa sa municipal hall nga utangan na nato. And nasa mga barangay niabot na nasa sa mga GIDA barangays. Then nabagay pila ka mga LGUs nga mo yung target this year nga mabutangan nato ang ilang municipal hall kay before ta mo penetrate sa ubang mga barangay. Mayo nga mabutangan nato una atong mga municipal hall. Okay. Ito magtabo Oo, mga bitaw. constituents, no. Sakto. Ang serbisyo sa gobyerno namgid sa munisipyo. So sa target na to nga mabutangan gyud ato ang munisipyo na then mo penetrate ta sa ubang mga kabarangayan. Okay. So, maayo na ni. In fact, dako na kayo ning tabang para sa mga kaigsunan. No? Although, yes, in a short while, mga higala, mukha na tabahin sa literacy campaign na sad. Kaya mo ni problema na to. Na natay wifi, ang pag-access na sad. But ato nang ipawahi, atong anam-anam mo ni. Another thing is, katong istoryahan na to, nga Bayanihan SIM project, no? Kining, in essence, ang buti pasabot ani dunay libre nga SIM nga ipanghatag sa kinsa man ang mudawat ani. Yes sir, ang atong kining Bayanihan SIM project, atong beneficiary gid ani sa mga faculty and staff, ani katong mga students. Since underage pa nga atong mga students, ang mudawat sa SIM card ang mga parents or guardians ay namatay before gud nila apan activation sa SIM card need mo gyud nato siya i-register. So atong mga students nga Wapay email na. Valid ID. So maglisod sila mo na atong parents or guardians ang mo receive sa SIM card, mo register pud sa SIM card under silang pagani. Then kana nga SIM card na siya 25 gig data per month free. So apan activation na siya 25 gig nga free, good for 1 year. So per month na 25 gig. So mo na amo gyud ang giawhag sa mga beneficiaries nato sa SIM card no sa Bayanihan SIM nga dapat ato i-maximize jud ang atong 25 gig per month kay sayang kayo og dili nato ma-maximize then dili mo siya ma-carry over sa sa sunod nga buwan. So kung mas mayo atong cellphone pwede man i-hotspot. So pwede na to i-share Pambit sa pambit na to sa atong ginikanan. Sa ginikanan po ipambit sa estudyante in town. Isa sa mga silingan. Sakto kaya mapahis lang yan. Pero kinanglan ngayon mong manabanaon, no? Kasi towards the end, kanang katapusan sa buwan mo na finals, di na ka-research sinuon, ginaurot na niyo. Naurot na niyo. Tanaw-tanaw og YouTube na mura ka diya. But actually, kaning mga wifi, kaning mga SIM nga ilang ipakatag mga igala, i-screen nila sa gobyerno, maniguro tani kay baw punta nga na ibang mga bata ba nga kanang bisag unsa ray abton bitaw niya tanan day hubo-hubo na ron ug dili magaling kini naka-block yung mga inappropriate nga mga websites. Okay, kuan no. Malicious websites naka-block yun na. Unya, pati apil na mga kuan kaning mga sites nga murag dili ang ayan announce bata kanang mga online gambling. Kasi ito i-scatter nila. Okay. So, naay maayong access sa mga kabataan and in fact, kuning tabang kay pwede na umay gamiton sa research o umay gamiton tingali para isumpay atong Starbucks sa DOST, no? Kay, maka-access na sila basta mga duol sila sa Starbucks nga kuan nga booth. Anyway, so kani yeah, what would happen after 1 year? Makuha na nimo ng SIM for 1 year. Gusto mo may tabo? Yes, kana siya initially we have 1 year nga free nga subscription, no? So kung makita sa ato ang ahensya nga dako gyud siya tabang, no? Kung na-maximize gyud ang usage, why not dili i-continue, no? Pero magdepende ba sa atong funds, subject for funds availability. So in the meantime, mga igala, pakita dyan sa gobyerno nga nagamit na, ilan yung gigamit nga, sa kasaran nyo gigamit. Siguro na itong makagamit na, makatabang sa mga estudyante o sa mga kanang naas sa education sector, kay mao man ay panginahanglan na to karon. In fact, daghang kay mga eskwelahan nga nag-ingon nga kining dako jud kay katabang kun dunay access, no? Now this time naay daghang access nga ipanghatag sa gobyerno, dili lang access points ani inyong free wifi. I mean, sa mga public schools ba naana ba din tanan sa public wifi na to? Kani free wifi for all? Sorry, sa atong free wifi sites, no,
pipila ka pa lang nga mga public schools ang okay. dili Ah. dili man gyud nato makaya tanan pero mo ato target ana na padong nga mahatagan gyud nato connectivity ang ato mga public schools. After LGUs, no, mga eskwelahan, kaya dako ni kayo og ikatabang jud mga igala labi na gyud ani pag-update o pag-upgrade sa atong learning materials kay mga maestra og imo pong pasagdan nga sila ra murag nagsara pud kayo anang dunay access sa mga balay, so that's why kinahanglan na Actually, to. sir, kadang bayanihan sa yung project, dako kayo na ibang mga maestra nga, dako kayo silang pasalamat sa aning project kay sa ilang sitwasyon na naram ko yung mga TV ang mga classrooms. So, more on ko na lang sila sa Maglisod na, i-connect na lang. need sila connectivity. Ang ibuhat nila sa una, mag-need yun sila og load. So, mag-packet nila nga kuan para i-hotspot sa ilang TV. So, kutong niabot ang bayanihan sa project, dako silang pasalamat kay dili na sila mag-load. Wala na, di na kaya out of the pocket ng mga maestra. Kaya sila, sige na to. Bugbog kayo. Kung saan nila ito ipatrabaho na to mga maestra. Okay, so, Ani, going further, anyway, para sa libreng wifi mga igala, gusto gid mo access, labi na gid og kinahanglan gid kayo nga gusto mo nga mo access mo. At tumusin yung mga barangay hall, tanawa og naabay libreng wifi dito or sa mga public buildings, no, plaza na mga plaza sa Cortes kanaa, naa sa mga eskwelahan o kanang mga munisipyo kasagaran naa na siya libre na ang I don't know lang ani o kanang uban o pananglitan ang wifi naka hook sa power supply sa munisipyo kay upaw mo nila alas 5 basig ma-impas ang wifi apel. Ang munisipyo sa dili sila mag-cut off sa ilang power. Unlike na jud ba nga labi na kutong na mga balita nga sunog ang eskwelahan so for safety nila ilang cut off ilang breaker pero sa mga munisipyo na to 24/7 gud ang atong operation sa free wifi katong na mga available free wifi sa atong munisipyo. Okay. May namdang gusto rin sa pag ano mo, pilot na mo na project na free wifi. Yes, sir. Tekan kay mga maestra nga, manawag sir, di pa ni pwedeng pagmun kay mga bata din na mo patuo. Okay, kanang di na ko muli. Pero pag nabaguhan sa wifi, nga libre. Pero karon control naman pod. Lisod no. Actually, basta moped pagsugod no, labi na gid kay kanila lagi mas maayo ni karon kay anyway sigihan po natong tan-aw ni unsay mga sites nga usual na may monitoring ang DACT ani kung ma-monitor nga tuwa sa games kadung ni ilang mga oras sa Facebook kani bitaw nga ni nga dili kayo gamit basin og gato na po nang i-block ning mga programs nga dili kayo mga apps nga dili kayo makatabang para sa mga bata kay pait na mo na nakakuan gyud mo na maka angin sa oras na hinuon nga gikinahanglan magtuon to na kasi nagtanaw-tanaw. But anyway, kani gitanaw na to nga mga maayo nga nakang actually sa kuano sa gobyerno. Basta kaning bayanihan si project na apay mga updates nga ngayon na to mahibaw-an. So ito in totality pila ganito ka buok gikinahanglan na to sa bayanihan? Sa target na to. Project implementation na to na sir naka-distribute ang mga almost 2,600 ka mga SIM cards. Then sa phase 2 kini mga expanded schools target na to ma-distribute 13,000 ka mga SIM cards. 13,000, okay. Kaya nagko na. Huli kanang usa sa target na sa nga ato may encourage ang atong mga telcos nga improve lang services kay ano man sila sure nga kuan kanang user. Sabi na sa mga underserved areas o huli ma-extend po nila ang services nga to kay naman tayo mga SIM nga magamit mo na naka-subscribe no naka-subscribe sa ilahang linya sa atong mga telcos so hopefully ma-improve ang ato ang services sa mga telcos dito sa mga areas nga gitagaan natong SIM card. Yeah, but that's the only way. Mao yun ay bugtong pagi nga magtinabangay na lang yun kay seemingly gobyerno ra pa itong saligan tungod sa kadako sa Pilipinas murag dako ra gyud kaya itong coverage no. But then kung magtabang ang private sector labi na gyud aning mga telcos nga gatan-aw pod nga naay kwarta nga ilang mahipos through this mas maayo pod nga ayuhon na sa serbisyo kay
daghan kayo actually karon mga higala nga mga balay na nga naa yung mga connection. In fact, kaugalingong mga wifi kining kani ba nga naa mga wifi nga services sa mga balay. Lami ini siya og hapit tanang balay na gyud og mahimo no. Kay kwan. But anyway, mao na ipadulngan. Mao sa data padungan. Okay. So, daing service arita sa katong ICT literacy. Unsay buti pasabot ani sir og sa may trabaho gyud niya. Sige. So again, good afternoon to everyone. No? So I am representing the ILCDB or ICT Literacy and Competency Development Bureau, as mentioned by Sir Victor, the training arm of the department. So over the past 10 years, the ICT Region 7 through ILCDB has strengthened its commitment no, to digital inclusion, pinagi sa paghatag or providing various ICT programs and capacity building sa atong mga estudyante, teachers, government employees, persons with disabilities, senior citizens, no, barangay officials, and the entire community. No? So that's why we're grateful sa aming opportunity, sir, for having us here today para mo made ang public aware of the training programs that we have, no? Kay ang atong tumungan ni Mangyud is to equip our fellow Boholanos with relevant digital skills. Maybe it be for education, for employment, for entrepreneurship, or for nation building, especially nga rapid gud kayo ang sa tawag ani ang pag-evolve sa digital no o technology. So number one gud namo nga ICT programs is kaning gitawag nato og digital literacy. So kani si digital literacy daghan gid kani siya topics nga covered no. But number one requests gyud is kaning office productivity tools. Digital literacy and office productivity tools kay dili naman na siya optional karon no kung manarbaho ta mura og part of across programs no sa mga kurso una human you need to be computer literate. So natay gitawag og office productivity tools digital literacy training focusing on Microsoft Word, Excel and PowerPoint. So in fact we conducted already digital literacy for barangay officials no last March in January and March we had digital literacy for barangay officials of LGU Baclayon no. Then apart from that we also have digital literacy on Canva essentials kay kanang kasi Canva powerful man gid siya no. Yes, Kaya yes. na taog presentation, we can even create graphic design, website and other things that we can do with Canva. So that kind of request na last third week of May we conducted Canva essentials for Dole GIP kaning government internship program nila nga beneficiaries. So we conducted in our Digital Transformation Center in Tagbilaran City. So it's the DTC or Digital Transformation Center, so it can accommodate up to 50 okay. packs, no. However, our available units is pa lang 36 because ongoing from procurement, but others nga na makadala na sila ng kagaling equipment pwede ra ito, no. Basic tablet pwede na no. Pwede po sir kay ang Canva accessible naman siya sa tablet o sa phone, pwede naman, no. And napod mi another digital literacy training kaning sa Google Workspace kay kaning Google Workspace kay internet naman kita karon no, so mas maayo man in cloud collaboration. So we will introduce unsa nang Gmail, GChat, GDocs, G-Slides, G-Sheets, G-Forms no, kaning mga Google applications part of the Google Workspace very gamit niya siya sa maybe in office, in the school. So we have the training. Aside from that, we also have digital literacy on computer fundamentals kay katong mga tao, especially for senior citizens, no, nga wala pa to'y computer sa ilang panahon, and they are now ready to use computers and they want to adapt to technology, so they need to know unsa man yung computer, sa may parts of computer, how to connect to the internet. Kana sir, importante din na siya. And aside sa digital literacy training, nasad mi gitawag nga kanang cyber hygiene awareness. So kay accordingly the growing dependence of us people on technology, it gives a bigger space for cyber criminals to do their crime. So kinahanglan aware gid ang tanan unsa man ang
nahitabo in the cyberspace. So that's why we have cyber hygiene awareness wherein we talk about unsa ang internet, unsa mga advantages sa internet, unsa mga disadvantage, unsa man ang mga cyber threats. Kay grabe naman ang scam karon no. So unsa man to paglikay? So nay tips dito kay simple nga click na to sa link, it can possibly nga ma-scam ta. So dapat kabalo ta unsa ang paggamit ang internet, unsa ang dapat i-click, unsa dapat ang dili, unsa dapat ang data nato nga ma-share, unsa dapat dili ma-share. So natay cyber hygiene awareness. Basically it's about 2 hours lang na sa awareness. And we also have kadakan sa nato atong mga MSMEs karon sir, atong yes. Kay natay gitawag nga AI integration for business to help our MSMEs increase their productivity and increase their online presence in our social media. So with the use of and safe use of artificial intelligence. So those are basically more of our ICT programs and capacity building we offered in the ICT here in Bohol. So, unsaon na to pag avail ani nga service sir? Normally sir sa mga LGUs no nga ni request for send us sila request letter addressed to our regional director Frederick D.C. Amores. And it's a more of a collaborative implementation kay limited na magiging atong resources or no. So we have the ICT, we can provide the venue, the training facility, we have the equipment, we have the connectivity, we have the resource persons, and the LGU normally they provide the meals for the for the trainees kay para di na gud sila magawas ba. Hindi na mo balik. No? So ay matong na intact na gud sila sa training center kay at least they can stay and then comfortable po sila, may ganyo po sila nga mo-attend kaya di ko makakastuan. So, at least they can provide the meals. But in terms of resource persons, that's for free, equipment, and delivery of the topics. The ICT will cover that. Kung dili LGU, saan Pwede yung na po, sir. pag-assess? And that's open for everyone naman yan. So, walk-in, pwede walk-in. pero dili lang kaya may mo sa one-on-one. Kanang sa sir, nakasuway yung pagmana ni mo ato dito mo na kung saan pag tuloy na Sir Victor nung nga, sa pagkuha ng email. Nakasuway sa mga. But mostly, ang mag-request kay LGU or nasa tay NGA. In fact, this coming July, we have a training with NIA, Region 7. Tomorrow, yes, nami ko anday sir, digital literacy training ato sa LGU Dimiao. LGU Dimiao. Kanang na-diri kay sa recover. LGU Dimiao. We have sir, karong incoming June 15, 16 to 17 and 18, nami digital literacy training for barangay health workers of Tagbilaran City. Dito gid sa mga opisina. So ang 15 and 16 will be for barangay officials. Among topic na is Microsoft Excel for barangay secretaries and treasurers na. Kanya 17 and 18 will be for barangay health workers, Google Workspace. Dako kay tabang ni para sa kuan no. I mean like I'm looking at kanang information officers na pwede matabangan ani bisa sa Canva na kanang mga announcements, kaning mga posters, educational materials, pwede basin og kuan. Anyway, we will try doing that. Ug pananglitan na masabutan sa audio kay mas maayo ka na sila mag-decide. Yes, sir. During the meetings audio call, pwede rin ito mo kayo. Okay. So, igor mo suwat kuan sa schedules na. Ano sa schedule nga? Okay, puno-puno especially karon nga man, puno-puno gyud ang schedule pod. Okay. Kita doon natin ipilit nga well na napas 15 minutos daw ang nabilit pero wala istoryahan na gid nato mga igala ato lang is kasagaran karon pag yunta nakakuan no hatag ani nila og higayon nga makapadayag sila mga programa. That's why tugi kuha gyud as much as makuha nga pwede kay kuan. But anyway, sige, usa ani would be kaning pagtabang sa industriya nga nagsalig sa ICT no. Unsa may what are the kining mga programs nga pwede na to ma-presentar kay kasagaran karon labi na ani naata diri sa ICT kining kanang usual nga mga panginahanglan animation kaning ani duna by skill nga makahatag ani like simple nga mag-create og kaning mga ganap itong gagmay-gagmay para sa startups. Doon na by module ang DICT for this, like tabang para sa industriya sa ICT rasad. Last year, sir, we conducted a
training on 3D modeling and animation. So nami ana sir. Training mi ana we invited trainers from the industry practicing 3D modeling and animation. So we have that program. Depende ra gid pud na sa mga request. We are actually partner that training with JC Albohol Sandugo. So ang among trainer gikan sa ilaha niya kami ang nag-provide sa facility. Pwede Kanya, sad, with no? the meals. It's more on again for a collaborative implementation para masakto ang resources ba. Namin sir. Okay. And naman sa IIDB sir no or sa ICT Industry Development Bureau. Speaking of sir, ICT industry, last month we conducted one kanang IT BPM Career Roadshow in partnership with the provincial government. Kaya ang provincial government na to karon they're pushing good na kanang maka-create of jobs para sa mga constituents of whole. So muna in partnership with the provincial government conduct tulo ka sets of IT BPM Career Roadshow sa Maternity College sa Tubigon niya diri sa Itsinyo niya sa Baiso, no, wherein tanang mga graduating students sa Baiso ni attend yun almost no murag full pack yun ang atong kanang kuan kanang cultural center atong game atong roadshow, no? So this is to educate sa atong mga students unsa ang trabaho sa BPOs, unsaon pagsulod sa trabaho sa BPO, unsa po yung mga benefits. We invited na mga resource person from us may mo invite nila. So may mo encourage nga mo-apply, din na lang sila mo-apply. Why not? Mato pa man sa Cebu, mato pa mag Manila niya. Dapat dito, matrabaho ra po doon ka ng BPO na naman. Ano naman sa BPO doon. So niya, atong nasayro na to, atong BPO di ay kaghan yung kayo sila kuan vacant na positions. Sige sila ang brag everyday na sila hiring. So dako kayong opportunity ba amang sa atong mga residents din sa Bohol nga anira sa trabaho dili sa maliyo sa pamilya. Good. Yeah, nakaibaw po mga igala nga mas better paying good ang BPO, no? Kuan lang sometimes dili sa mga conventional nga oras ang imong duty ba, so murag kagyaw na gid kaya wala sa nay kuan mo mata gabi matugog adlaw kasi Dracula. But anyway, everything nga itong gitanaw mo igara is kining skills magudog tao. Kung mahabutang ka, bisan pa basic ra yung skill mo, butang ka sa lugar nga highly makapadevelop sa imong skill mo, update mo, upgrade ba yagi ka. So mo na nga daghan kay kung mga barkada nga so sa una pagsugod kining sugod og call center karon imo ikaya tubag istorya mura na English pa ka no gayo. Unya maayo na sad kayo manubag no kamao na mga rason. Kana tungod kay para sa personality development, although high stress kuan gina environment gina mo trabahoan, but just the same kung gusto gyud ka nga mas arangarang sad ang pay nya mas nindot ang trabaho, naay ICT nga nanginhanglan kayo in Bohol. Daghan kayo nga mga buildings gani karon nga wala pa mga sulod tungod kay ato nang giandam nga naay busod nga sige nang recruitment dire. So kini mo po nay atong iauhag sa mga kaigsunan nato nga naminaw ron labi na sa mga bata nga makadawat sa SIM, no? Makadawat mong SIM. Practice-practicean ninyo, naman ninyo o pangita o kung sa inyong ganahan para sa inyong future kaya aron makapanganda mo while this early kay buwan mo kung sa inyong gikinahanglan nga skill, kung sa skill set nga panginahanglan para makasulod mong ingon ani nga trabaho. Okay. aside ba Yes, sir. nasa mi program reading Before ko makalimot sir, kay para talking sa about helping the ICT industry ba. So natin gitawag nga SPARK program, sir. That's strengthening the Philippine workforce through adaptive and responsive digital knowledge. So sa man si SPARK, ang nani mga training nga job ready after. So if you want to go to the BPO, so natay kaning sa call center nga services training. Nasa tayo General Virtual Assistant. We have social media marketing. So that's under the SPARK program. So the strengthening the Philippine workforce through adaptive and responsive digital knowledge. So we have that under ILCDB gihapon, sir. So there are various skills training na siya, ICT training na leading to
digital jobs. Mhm. Actually, so, Okay, nindot na kay kuan kining at least man ay idea ba kung sa yung posible nga masudlan no. These are trainings nga ilang gipanghatag nga mura na ka og training pod sa ICT kay Yes, mo na sir. kasagaran madawat mga ikala di na automatic nga mo trabaho ka kay agit yung training una kay naman na sila ka ugali mo mga produkto na mga protocols na mga pamaagi unsaon nimo pagtubag unsaon nimo paghatag sa solusyon na ginay gisunod sila kay mo man ay kinaiya sa mga kumpanya pod nga naa dinhi. So mo na nga naapa jay ilang training ipangatag sa DICT. So everything dili kay ang industriya ra ga train hasta ang gobyerno hitabang nani. yes, sir. And to think ang ICT dako kay gikatabang sa atong ekonomiya sa nasod. We're talking of billions of dollars na nga gibubo diri sa Pilipinas para ana kay ang nakanindot ani mga higala is that this mga negosyo nga ingon ani kasagaran ang mga tag-iya ni tuwas gawas no, so nikabot na usually dollar nga rate, ang hiring nila ngani nga mga pamaagi mura pud og Amerika nagagatrabaho ba mo naga ug imong tan-awon karon kasagaran nas call center basta karang gid ilang sildo no, unya ang ilang kinaiya sad kana na lang kaya ilang kinaiya katug yung kinaiya nga tuwa dito because you'll be serving kanang mga western nga mga kliyente sad. So importante kayo nga makakuha mo og basic na mga kurso ngayon na kay mo na mas sayon ang inyong trabaho in the near future. Okay. So additional kuan daghan po gidunta ano. I'm sure sige ato nga naman mo ni mga igala kay basin ra og puhon-puhon maka atag ta og kanang session sa kapihan nga kana kita bisag kanang digital hygiene ra kana ra okay dako kay ngisgutanan unya makibawtan nga dako kay katabang labi na gid karon nga ang Pilipinas ga shift na ngadto sa digital banking ug sa kaning nga nilaging digitalization no nakabantay mo kana itong style nga bayad tag kay Maya bayad ta GCash na lang mo na siya unya naapoy problema ana kun dili ta ka mausaw na to ang atong mga pamaagi. So atong oras gani pila na ka minutes. Nga 7, mga 8 minutes. Okay, doon na pa 8 minutes. Basig na pa yung programa nga ganahan ninyo i-announce diri. Usa sa bureau sa DICT day sir kini gitawag og Government Digital Transformation Bureau. Okay. Ang iyasang tahasan ni is to support LGUs aron nga Digitize. ang lahang transaksyon no? Like sa business permitting. So muna ang DICT naghimo og system nga ipahaom sa need no? sa LGU sa LGU kita. o nga maka-digitalize na sila sa pag-process sa ilang mga business permits no gikan sa pag-apply kay mao maginay gipost ron sa kanang karta nga kung mahimo Unified na. no contact policy. No contact policy. Kaya makikatubang nga nang nasa sa amin, usay. Ang DICT na ay i-offer nga free nga system na itong ihatag sa LGU, libre ang training, libre sa system at pila ang mga technical assistance. So, usa sa na sa among mga program sa DICT nga among i-offer sa mga LGU. In fact karon doon na tayo i-conduct na training. Ongoing na training dito sa lungsod sa Katigbian. It's a 5-day training para sa implementation sa ato ang gitawag og ELGU system nga process na og online application sa mga business permits and also online payment pod aron nga full cycle ang atong automation sa process sa atong mga business permit. So sasana sa among gi-post before I forgot no. Okay. So talking about this mga higala, dako kay panginahanglan ning atong i-streamline ng atong mga pamaagi ba, like for example ari ka sa usa ka lungsod ni apply nimo na sila 12 ka proseso ganay uban nga upat na lang no unsa man ning nganong daghan man na kayo ng uban kanang uban upat naman lang so maghimo ta og usa ka sistema nga atong i-adapt ni tanan aron bisag kinsa nga negosyante nga tuwa dito sa gawas inisod nila sa Pilipinas kay magnegosyo kay mao na sila kung unsay proseso nga sundo no dili kay makig-away pag atong tresurera kay magbuot og unsay rate sa kuan or sa mga ordinansa nga wala kay mahipno ba
Kaya na mga lungsod actually gid nga medyo mahal gid sila, no? So usa ka nindot nga pamagi ani aron masayon pagpasugod og negosyo kaning digital process sa labi na sa building permits sa mga pagkuha permits sa mga negosyo kay ug masayon na siya mas dali musod ang pamuhunan ug imong lisod gyud di gyud na walay asinso imong lungsod kay ug atong kwarta nga kanang naa sa atong bulsa more atong saligan nga dili walay laing kwarta nga musod sa atong lungsod murag dili kayo paspas ang atong pagugman pero naa gani lain nga musod ana nga bagong puhunan ako kay chance nga mas mupaspas ang atong dagan. But anyway mga igana, the whole day tibok programa na to atong gitagana sa DICT, no, Department of Information Communications and Technology. Diha na tayo mga program nga gipahibaw ganina. In fact, upat ani akong gitag nga mga importante nga posible nga mo'y unod sa mga balita for the upcoming week nga atong gikauban sila. Ato lang ipahinumdum ninyo na inako kay nga mga programa una ani kaning Wi-Fi for all as much as possible ato pong gamiton kay sayang po dunya kining ug di na ka magamit ilag out lang in town pod kay aron magamit para sa uban, no. Okay. Ug naa jud kagapuyo doon sa access point di gina mo lag out. Gawas og mulakaw ka. Mura man pareharang urnis mga bana ug naay mga asawa adto kat na connect sa asawa ni gatas gawas manghitag lain access point. joke kay gala just the same mo ni atong ikuan nga dunay daghan nga menu of trainings and services, technical assistance ang DICT nga pwede din nato ma-access, no? Wa ta kay bawo ani so ang ngayon nga sugod karon mga dawa tan-awon na to unsay mga pwede na to magamit aron makatabang na to sa atong pagpaningkamot sa muugman atong kaugalingon kay gibotang muugman atong kaugalingon muugman sad ang atong komunidad, no? Okay, so we're down to our last minutes. May final statement, basig na mo yung mga announcement, may gusto ipahibaw or shout out. Just aron mas mapadayag na to itong mga programa. Sige, Sir Victor. Yes, sir. Doon na may interested, no, nga mga sa atong mga programs, like sa atong mga trainings, ayaw mo kaikog, no, nga mo to sa among office, kay pwede rin natin ito sabot-sabutan ang implementation sa atong mga trainings and programs. O niya, nasad may official Facebook page, pwede sa mo comment dito, so itong page na? DICT Bohol Provincial Office. Okay. Provincial Office, so pwede sa mo comment dito. Aron nga, usa may at yung ipadangat sa mga amos ang mahibawan, no? Sa atong Provincial Office. Okay, Sir Jemar. Okay, I think that's it, sir, no? So if naroon po tayong mga requests, ito lang i-address to our Regional Director, Frederick D.C. Amores. You can also visit our regional Facebook page, DICT Central Visayas and ILCDB Central Visayas as well. And for Email na ni. Email na yung request. pwede po Hindi, sa email na ang request. Okay. Email. Or pwede po sa Facebook, no? Pwede na po, sir, sa Messenger. Mas dali ang communication. Kaya mo, sige, tanaw man. Sige, tag-mismo. Okay, si Engineer Tilia, sir. Same sa free wifi for all program, no? Nay atong mga barangays or LGU nga interested sila nga program, pwede ra po sila maghahatag og letter request, no, address to our Regional Director, Frederick D.C. Amores, through our Provincial Officer, Sir Victor Magallanes, para ma-shortlist na to sila, no? Nanatay mga sunod nga implementation, at least nanatay mga Line up kung kinsay. line up kung kinsay atong so, aside pa dahil sorry, no, sa atong free wifi program, ang DICT ay actively participating ng mga caravan mga job fair kay Nagawat dito. isa sa mga kuan is kita DICT provide og connectivity. Oh. Aside sa pag-provide og connectivity ato sang gi-promote ng atong mga services, no, padayag sa nato sa atong mga audience, no, unsa mga
kanang programs and projects sa DICT. Okay. Unya tingali ba sino ka mga invite sa mi galing kay 18 ra ba gini. Dunay himon nga katong barangayan nga sir murag one stop shop pud sa tanang NGAs nga mga serbisyo. Apil ang PSA mo ang PhilHealth ang katong para sa una sa itong imo sa Rebulyones. Oo. Pero ari sa Garcia Hernandez murag di pa kayo pod hinon lisod ang mas grabe connectivity nga problema atong dito taglundag yan pero this time nas Garcia Hernandez katong naglandslide nga area basin og kuan for a day kay nakinanglan tag katong mga national ID kanang PhilHealth SSS nga mga kining mga updating sa mga records ug uban nga serbisyo nga atong itanyag magdatos mga national government agencies sa audio ni siya basin og makahangyo tag bali usang adlaw pod nga ana ba. Okay, anyway, we will be sending the request. Okay. So mo to mga higala no kay botang dili gyud igo ang usa ka oras kay botang bisan og usa ra ka bureau atong hisgutan na ni pwede na tuhugto ng usa ka oras. But just the same, at least nakuha na to ang overview sa unsa ang DICT ug unsa ikatabang ani immediately para nato nga nangita og paagi karon nga marang-arang ni itong kinabuhi ba. So with that mga higala manginaota nga kini nga tong usa ka oras nakatabang ninyo aron makahimo mo mas makinaadmanon nga desisyon sa inyong kinabuhi. So, mga gala, sangan sa Philippine Information Agency sa itong mga opisyales gikan sa National Office, sa Regional Office, sa Provincial Offices diri sa Visayas, kanamong tanan gikan ni Boy Tista, ni LB Bungosya, ni Rolly Uy, sa salamat tagdako sa taga DICT. Kibota nga kani silang upat na ani aki silang tulong nga naa diri karon tuluran ni pero kitigdakanan nito anito sa ubang mga lugar. Napa sila mga sub-offices, no? Nga nagtrabaho karong adlaw. Manghinaot ta nga in the next 10 years of DICT, madoble pa o matriple ang ilang presence. Kaya wapata kayo makakita nila. But just the same, kung makakuha mo og internet connection sa inyong mga lungsod, that's because ang inyong DICT nagtrabaho para ninyo. So with that, mga gala, sagan sa PIA, kini si Ray Antonicio, magingon ka ninyo. Daghang kayong salamat sa inyong pagtubay o maghinaot nga sa sunod kapihan, magkuyog lang gyapon ta. Ay nga daw.